Oh, hello pre. Oh, pre, hello. Oh, kumusta man? Okay ra kay pre. Guwapo gyapon guys tanan. Ikaw pre, aham ka karon? Oh, naro ko diri sa akong porol pre nagbulasot. Nagihap magari ko diri sa akong utot. Ay, buanga ni mo pre. Oh, lain pa ato pre, ngano nawag man lagi ka? Nanawag lagi yung tako pre para magpaibog ko basta imuha nga daghan kay kog kwarta. Oh, iha, pila man na imong kwarta day? Daghan day kay na. Ay, daghan mo lang. Bagog ko naka patimbang sa akong mga plato ug kutsara dire. Mao nga nagtawag ko sa imuha para magpauban ta ko ba kay magpalit ko og sapatos kay aron papugi ba. Kabalo biya ka nga mamisita ba ko ni Inday Lovely niyang gabi mga magpauban ko sa imo. Oh, tama. Nakaraman di ay. Oh, sige pre. Anak ko da karon dayon. Right away. Okay? Bye. Oh, sige pre, bye. Hoy, Maring, nakadungog na ba ka, Maring? Unsa man na Maring? Ay, grabe ki si Pedro, mapit pa sa bana ni Kuani Marita. Hoy, si Marita. Kabalo ba ka Maring kana si Marita? Uy, usan man na si Marita ay. Koy, naanay kalabing-labing nakita anak ko dito sa kuan terminal. Hala, di pala mo si Pedro. Ay, di naman Ay, lakas ay ko Maring. Nakailan ba ka ni Pedro, Maring? Ay, katong Pedro katong duhay mata. Si Doy mata, Maring, duha ma dyan na. Nabuang naman ka, Maring. Duhay mata kay. Sige man na siya kukuan. Sige, eyeglass. Ay, upat siguro ang mata, Maring. Ay, upat di ay halaka ko yung marag na libog. Manong ko. Ay, no, isa naman. Pero nakapila ba kang Pedro, Maring? Oo, nakaila ko. Kay silingan man anak ko. Ay, daay. Ala, kabalo ba kang ani ambak na si Pedro sa bintana nila Marita. Kaya hapit siya masakpan sa Uy. bana. Kabuan na lang yun. Hala, nasakpan na bana. Kabula ka pumaringa. Kanang iyang bana na sundalo na marindo. Hala, buang nga lagi. Mauragin pag-ambaka nga nakita. Yun ang iyang katawanan kay Maring. Lami yun kayo magngatawa. Pero Nakitaan yun ang iyang nakita yang for adults only. oo, nakita ang kuan po nga ho, Maring. Right? Ay, sa pamaring kay Nining Agi. Sige, sige, Maring. O, koy, si Kuan man di ay Nining Agi. Kisa Maring. Na si Pidring man Si Pedring, uy. At awa. Asa ko Ay, si Pidring yun.